Boy na may buntag, ison live das programas timbangan sa katarungan. Kumusta mo diya sa inyong matagba pilianan nga nimutangan karon? Atong ipanahot nga namo sa payambang lawas sa basta-bang sa Ginoo. May buntag sa sanan nga naminaw di sa Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ato mga kauban nga mga Adventista, kumusta maayong pagtan-aw diha, maayong panahon? O usa diha po sa gawas nasod, may buntag, may hapon, may udto, may kadlawon, o may itong gabi. Diha may galas sa gawas sa nasod. Diha po sa California, maayong gabi diha ni Mr. and Mrs. Dioscuro Bago. Ang ato sa Bisuon na kauban gihapon sa ato nga mga kursada, partner sa atong ministry diri sa Pilipinas. O sa ato nga mga viewers nga mga Adventista, ato nga panginaot nga ato ning i-share tong live aron sab nga daghan igsuon ng masahe sa mensahe kay mauni ang atong misyon no sa atong pagka-Adventista nga mosierta sa ato usab nga maayong balita alang usab sa pagsabwag sa pulong sa Ginoo. So alang sa nagtan-aw kung naa may mga pangutana chat lang kitagaan ta nagpagtagad o sa ako nang giingon magkaigsuonan nga ang pinaka-importante sa ato nga kaluwasan kung basihan igsuon ang Biblia mora gyud ang pagtuo o pagkamatinumanon. Natay pagtuo matinumanon ta sa kabut-on sa amahan kana siguro igsuon nga mosangko nas kinabuhi nga walay katapusan. Kay matod pa sa Matthew City versikulo 21, dili ang tanan magaingon Ginoo makasulod sa ginharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kubot-on sa akong amahan nga anaas mga langit. Ang buti pasabot magigsuonan nga ang Ginoo bisan pa kung daghan nga mga tao nga nagtawag sa iyang pangalan, nagampo sa iyang pangalan, apan dili tanan di ay dawaton sa Ginoo bisan pa kung ikaw nagampo sa Ginoo. Nakaila kas Ginoo pero adunay kwalifikasyon nga mahimo ka nga makatultol o maka malangit. Kaya iniingon ang bersikulo sa Biblia nga dili ang tanan magaingon Ginoo makasulod sa ginharis langit kundi kadto lamang nagtuman sa kabut-on sa akong amahan nga anaas mga langit. O klaro kaayo nga kabut-on sa amahan sa mga Salmo 40 bersikulo 8 mao ang kasuguan sa Ginoo. Mao nagiingon diha nga nagkalipay ko sa pagbuhat sa imong kabut-on o Dios ko kay imong kasuguan ni amang sulod sa akong kasing-kasing. Mao na nga kun imo tagaag pagtagad ang bersikulo sa Biblia, ang kwalifikasyon di sa tawo nga makaadtog langit, dili nga mga butawag kas Ginoo, dili kay nakaila kas Ginoo, kun dili di ang pagkamatinumanon sa kabut-on sa amahan nga maong kasuguan sa Ginoo. Mao na diha ang requirements sa mga igsuonan. Mao ganing ang Lucas 6:46 nagsulti diha nga nganong motawag man kamo kanang Ginoo apan dili mo sugot og sugoon, dili mo tuman sa akong ipabuhat ninyo. Sa ato pa adunay matud pa niya pinulungas Ginoo nga kun imong sabton bag-ayo nga kadto lang motawag sa Ginoo kadtong mangaya ni panabang kadtong nagtuman sa kabut-on. Sakto man sa kay sumala pas Proverbio 28:9. Giingon diya mga kaigsuonan nga kadtong nagpalihog sa idulongog sa kumati sa pulong sa Ginoo bisan pa ang iyang pag-ampo dumtan ako nga liman ka na. Kadtong nag-ampo daw nga wala magtumag sugo, ang pag-ampo niya gidumtan sa Ginoo. Kung naribo ka sa Juan 2:4, diyan mo dito nga kung ikaw nagaingon nga kung nakaila niya, nakaila ni Kristo, pero wala magtuman og sugo, kanang tawhan na baka kung wala kaniya ang kamatuoran. So mao sa na ang naas balang kasulatan. Nga daghan man nakailas Ginoo ron. Ang uban gani lain ang pangalan. Nakaila nga si Ginoong Hesus atong Dios o si Kristo atong manluluwas, daghan nakaila na. Apan ningon ang bersikulo nga bisan pa nakaila kas ngalan si Ginoo, problema lang kay kung wala ka magtumag sugo, gitawag kang bakakon. Unya ang Juan 8:44 ang mas mga bakakon ang yawa. So abuti pasabot nga kung ang tao wala magtumag sugo, bakakon siya o ang iyang amahan mo ang yawa. Ngan ana ang konklusyon mga kaigsuonan sa mga bersikulo sa Biblia. Muna sa mga daghan ako nga mga live, ang uban reklamo na nga
gabalik-balik lang kuno kay Domingo, Sabado, pagkaon, bautismo, bunyag, kanang may tungod sa matuod nga iglesia, wa na kuno ilain akong hibalan nga tema nga akong balik-balikon. Daghan tag tema igsuon nga isgutan pero ganahan na ko ni aning mga timaha tungod kay mao ni ang kasagarang wala tumanas tao. Nganong mo wali pa ko sa mga tao gituuhan naman nila. Mo nang ang iwali nako kanang gilapas sa mga tao mo na iwali nako. Bulahan na lang makoreksyonan nga di mao ang gituman nila. Ngun ana na mga kaigsuonan. Kunti lang patadaghana. Kanang 28 katima. Naana na to na. Di na ingon nga wa. Kabalota na. Pero ganahan na ko ni matimaha kay mga kontrobersyal ko ni nga tima nga kung ato ning pasagdahan o di na to ni siya iwalis kalibutan basig nagtuo sila nga tinuod na lang gibrugan karon, tinuod ang mga doktrinaha sumalkansi no sa malabot nga panahon. Mao na nga dapat masayod ta sa tinuod. O kining wali nako mao ni ang pagpasabot sa disgutan to karong buntagon ang kalainan sa Domingo ug Sabado. Tagaan din pagtagad mag-igsoon kay mao ni ang dako nga kontrobersyal igsoon. Kung imong tan-awon ang balag kasulatan mahigala. Kung imong tan-awon karos palibot nato. Daghan ba ang mutudlo nga tumanon? Daghan ang mutudlo nga tumanon ang napulo ka sugo. Apan ang gitudlo ba ya? Walo ra ka sugo. Ang kasagarang gilapas sa napulo ka sugo ang adlaw Sabado. Mo gini gilapas mahigala. Karon atong tagaan og pagtagad unsa man day kalainan sa Domingo ug Sabado. Mao man ni ang dagko karon nga pagsimba. Daghan na nagsimba karon sa adlaw Domingo. Naa man kanya nagsimba Sabado pero gamay-gamay ra gyud. Gamay ra. Mo nang mugawas sa pangutana nganong minilyon ang gabantay sa adlaw Domingo ug nganong gamay ra man ang nagbantay sa adlaw Sabado. Nga unta naa man sa pulo ka sugo. Tagaan na nagpagtagad igsuon karon kabuntagon. May buntag din ni John de la Cruz Romo. May buntag bro ug sa tanang mga viewers. May buntag sa diha. Now, palayon ta. Ang adlaw igsuon ka Sabado ug adlaw nga Domingo kun imong tagaag pagtagad apil na sa gitaog kreasyon. Apil na siya. Na diya nga sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Og kanang sinugdanan is paghimos kalibutan, sumala pa sa gitawag nga pasyong mahal, Domingo na siya. So, sumala pa sa pasyong mahal sa libros Katoliko, nagsulti nga ang pagbuhat sa kalibutan sa Henesis 1:1, mag-iingon dito sa Bible na King James, sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug yuta. Kana di ang unang pagbuhat igsuon sa kalibutan, Domingo na sumala pa sa pasyong mahal. Kini nga libro, kini nga libro, kining pasyong mahal. Ningon diri mao nga libro at sa Henesis na libro nalalaman ay ganito, nang lalangin itong mundo nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. O sa to pa, ang Domingo, mao'y pagsugod, pagbuhat sa kalibutan. Ilang gibutangan diha, nga wala pa kuno sa unay kalendaryo, unsaon kuno pagsiguro nga kanang ikapito Sabado na, siguro gina kay pagngalan, ginganlan man nga ang unang adlaw semana Domingo. So, ang Domingo sa kreasyon, unang adlaw sa paghimo sa kalibutan. O ang Sabado sa kreasyon, nahuman ang langit ug yuta sa ikanom kaadlaw. O sa ikapito kaadlaw, nga maong Sabado, ni pahulay ang atong Dios. Sa ito pa, asama na basa? Diri ka pa nga libro sa Pasyong Mahal. Nagsulti diri, nga 6 na araw ay bago niyari itong mundo, 10 nang gawin ng tao, nagtahan sa ikapito, itong Diyos na totoo. Ato pa, ikapito kaadlaw,
ang Ginoo nagpanalangin, nagbalaan. Unsa man ikapito ka adlaw? Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipanagbilin at talimahin at sundin ang Sabado ay ipangilin. Unsa kuno ang Sabado ay balaanon. Kaya ang Diyos nagpahulay, nagbalaan o nagpanalangin sa adlaw nga Sabado. So, sa kreasyon balangdaan, dako nagkalainan ang Domingo o Sabado. Ang Domingo, adlaw nga may pagsugod sa buhat sa Ginoo sa kalibutan. Sa ikapito ka adlaw, ang Dios may pahulay o nagpanalangin o nagbalaan. So, dako kalainan. Dito pala pagsugod sa kalibutan, paghimo igsuon, giplastar nas Ginoo ang kaimportante sa adlaw Sabado nga adunay Dios nga nagpahulay. Ang Domingo sab nasulat pod nga adunay Dios nga naghimo sa kalibutan unang adlaw nga mao ang adlaw Domingo. Pag-abot sa panahon, gisulat sa Ginoo ang napulo ka sugo. Sumalabas Deuteronomio 4 versikulo 13, nagkadtong nasulat sa papan nga bato nga napulo ka sugo ay patuman sa tao. Gihatag ato ni Mrs. Exodus 18:31 nga papan sa pagpamatuod. Mga papan nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Ato pa ang napulo ka sugo, gisulat na siya sa tudlo sa atong Ginoo. Maunay nabutang diha mga kaigsunan, ang napulo ka sugo gisulat na siya sa tudlo sa atong Ginoo. Sumala sa Exodus 31:18. O gihatag niya kang Moises sa diya nga nakauman na siya sa pagpagigsulti kaniya sa bukid Sinai, ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga gisulatan sa tudlo sa Dios. So ang napulo ka sugo gisulat na siya sa tudlo sa Dios. Og naapil pagsulat diha ang adlaw Sabado nga ikapito ka adlaw. Niingon ang bersikulo sa Biblia, Exodo 20, versikulo 8, hinumduman nimo ang adlaw ang ikapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Sa unom ka adlaw makatrabaho ka, o ang ikapito ka adlaw gigahin kini alang ng Hiuba o alang sa tong Dios. Nining adlaw dili ka magtrabaho o dili po ka magbuhat sa imong galingon na kalipayan. Sa ito pa klaro ang bersikulo sa Biblia nga naghatag na to og pamahayag nga ang napulo kasugo nasulat diha ang adlaw Sabado nga balaanon siya. Wala masulat sa napulo kasugo ang Domingo nga balaanon. So muna kalainan. Sa 10 Commandments, naa diha ang Domingo. Asang basa nga ng Domingo na. Naa diha ang Domingo, naa diha ang Biyernes, naa diha ang Miyerkules, naa diha ang Huwebes, naa diha ang kanang Lunes, Martes. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, naa sa napulo kasugo. Nganong naa ba sa napulo kasugo? Tungod kay naa giigos bersikulo 9, unom ka adlaw makatrabaho ka. Sa ato ba kanang unom ka adlaw, nga adlaw sa ting trabaho, mao na siya ang Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes ug Biyernes. Sa ato pa ang Domingo, naapil siya sa adlaw nga ting trabaho. Ang ikapito ka adlaw nga maong Sabado, na espesyal siya, tungod kay naa siya sugos Ginoo nga balaano nato ang adlaw Sabado. So, nanikalainan, sa napulo ka sugo, ang Sabado may balaod nga balaanon siya. Ang adlaw Sabado, ikapito ka adlaw, gitawag siya og adlaw sa pagsimba. Deuteronomio 16, versikulo 8. Apan ang Domingo hangtod sa Lunes, nabutang gyapon sa pulo ka sugo nga adlaw sa ting trabaho. Sumaw bitaw na nga kung ang tao mo trabaho sa adlaw Domingo, di gid makasala. Nang di man makasala, kay gisugo mata nga adlaw patrabahoon ta ni adlaw. Pero ang adlaw Sabado, kung mo trabaho ta makasala kita. Ngano makasala mata? Tungod kay ang sugo dili ka mo trabaho. Kunya mo trabaho ninon ka. So makasala ka. Sunod ka punto.
Sa versikulo 10 nagsulti dito. Ang ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay. Ato pa ang Sabado mao ni siya ang adlaw nga igpapahulay. Wala mingos sa kasugo nga ang Domingo adlaw ning igpapahulay. Wala. Sunod ningon ang bersikulo. Nga gigahin ka nato sa atong Dios. Nining adlaw dili ka magtrabaho. Dili ka buhat bisan unsang buluhat nimo. Dayon mga sulugoon nga may lalaki. Mga kahiyupan o mga dumuluo nga nagpuyo sulod sa imong panimalay. Sa adlaw Sabado magigsuonan bawal ang pagtrabaho. Ato magkahiyupan bawal ang pagtrabaho. Sa mga nagpuyo sa panimalay bawal na pagtrabaho. Pero ang Domingo walay bawal. Ang Domingo pwede ka matrabaho. Imong tanang mga sakos panimalay pwede mo trabaho. So mo ni kalainan. Kung mo trabaho ka sa Domingo, di mo kakasaha. Kaya may balaod. Ang kalahian na kung mo trabaho ka sa Sabado, makasala ka. Kaya na may balaod. Sunod, kining adlaw ikapito nga maong Sabado, gigahin kini alang sa atong Ginoo. Nga sa ato pa kung antaw magtuman ining adlaw Sabado, buti pasabot nga kana nga pagsimba alang na sa atong Ginoo, mga kaigsuonan. Kana mo'y kalainan. Nga kung ipahuli ka sa adlaw Sabado, niadto kag simbahan sa adlaw Sabado, ang buti pasabot nagpasidungog ka sa atong Ginoo. Gitagaan nimog panahon og pahulay og pagsimba alang sa Ginoo kun ang Sabado ato ng balaanon og ato na siyang pahulayan. So, pag-abot sa panahon mga kaigsuunan, gisulti sa Ezekiel. No? Sa Ezekiel 20, versikulo 12. Nga labot pa usab gihata ng kanila ang akong mga adlaw Sabado aron mahimong timaan. Taliwala ka na ako og kanila aron sila makaila nga ako mosyuba nga nagbalaan nila. Unsay kalainan sa Domingo ug Sabado, dakog kalainan. Nga naman tungod kay ang Sabado timaan sa katawhan sa Dios. Wala magsulti ang Biblia nga ang Domingo timaan sa katawhan sa Dios. So dakog kalainan. Sa ato pa kung ipahuli kag Sabado, nagbalaan ka sa adlaw Sabado, buti pasabot nga may timaan ka nga ikaw anak sa Dios, ikaw katawhan sa Ginoo, kung balaanon nato ang adlaw ikapahulay nga maong Sabado. Walay mabasa ang bersikulo nga nag-ingon, balaanan niyo ang Domingo. Ezekiel 20:20 nagsulti diya, balaanan ninyo ang akong mga adlaw Sabado. Balaanan ninyo ang akong mga adlaw ikapahulay. Walay mabasa ang bersikulo sa Biblia nag-ingon nga balaanan ninyo akong mga Domingo. Walay mabasa na mga kaigsuonan sa tinuod lang. Dili madayong panghilabot sa tao, pero kung nabasa la Biblia, wag mo ikapakuntana sa akong giwali. Matod pa sa binulungan sa ban, way laban nga naman nabasa na sa balag kasulatan. Matod pa ni Yansky Parami, eskwela og 12 ka tuig pastor para magkat-on ka. Ay, way eskwela hayo. Nganong eskwela ang 12 years? Nga ang Biblia, di man ang eskwelahan, inigbasa na, klaro naman. Oh, malibog ka sa 12 years. No, ang pare ng eskwela og 12 ka tuig para makutan na unsa may gibuhat sa kaparian. Gipangbali ang kamatuoran. Adiriyo, Malakyas 2:8, kamong mga pare mibiya sa kamatuoran. Klaro, ang gitudlo ninyo nagtukbo dinuon sa kadaghanan sa paghimo og sayop. May tagna na daan nga mga pari ni biyas kamatuoran, alang-alang magwa ni biyas kamatuoran. Unsa may gitudlos kaparian? Ang gitudlos mga pari Domingo ang pagsimba. Sakto dai na nga sa Biblia sa Sabado man. Oh. O sa gihimo sa mga pari, gipulihan ang Sabado ngadto sa Domingo. Unya, nag-eskwela 12 years, matud pa nimo. Pero ang pangutana karon unsa may gibuhat sa inyong kaparian? Ang napulo kasugo giguba nila. Gipulihan nila ang Sabado ngadto sa Domingo.
gihimong balaod nila ang Domingo nga adlaw sa pagsimba. Unsa man tuiga 336 AD. Sa pagbuhat nila, sa pag-usab nila sa balaod nga Domingo na ang pagsimba, di na Sabado, sultian taga bread parami, perten daghanang makalapas sa balaod, gumikan sa gibuhat nila pagbalhin Sabado ngadto sa Domingo. Muna nga di jud ko muundag wali ining Domingo Sabado. Ako dyan isultis mga tao nga ang Domingo hinimo rana sa Roman Catholic. Ni ay Sabado nga tinuod nga ang Dios mo nagsulat ani. Naas na pulo kasugo gikulit paspapan nga bato nga nag-ingon hinumdumi nga santuson mo ang Sabado. Apan samtang ang Domingo nga balaod naas gitawag nga doktrina Kristiyana gisulat asong kaparian ang gisuwat mo na ni hinumdumi og santuson mong Domingo gipakapinan pagpista. Asa ka na manangkong bade parami. Ang napulo kasugo nga Sabado ang nabutang, ang sa inyong libro, Domingo na ang gibutang. Balhin na. Ang sa napulo kasugo, wala entay pistang gibutang dito. Nagsulti lang ang napulo kasugo nga, hinumdumi o santuson mo ang Sabado, period. Apan unsa may gibuhat sa inyong kaparian. Klaro ba? Klaro kayo. Ang gibuhat sa inyong kaparian, gipunan ang napulo kasugo. Kasi ingo mga bot-bot man na Brad, di ginabot-bot. Oh, doktrina Kristiyana. Gipunan ninyo ang napulo kasugo. Sa Biblia nagsulti lang, santusa ang Sabado, period. Apan diri sa inyong libro, hinumdumi, santuson mo ang Domingo o pistang iglilihi. Naa diri sa inyong libro. Domingo na gisuwat, apan ang Ginoo nagsuwat og Sabado ang santuson. Ang inyong kaparian nagsuwat og Domingo na ang santuson. Walay gipuno nga pista sa puno kasugo, apan sa inyong libro gipunan nagpista. Asa makana manangkong. Muna gitagna sa Malakias 2:8. Nga kamo mga pare may biya sa kamatuoran, anang gibuhat ninyo nagtukbod hinuon sa kadaghanan sa paghimo og sayop. Alang-alag di masayop nga Sabado man insakto, apan Domingo may gitudlo. Di ba nasayop na? Oh. Magguba pa ang 10 Commandments. Ang Diyos mismo ang nagsulat, anak. Matter pa sa Salmo, mga kaigsuunan, nga dili na ko lapason ang akong mga tugon o ang mugula sa akong mga baba. Di niya ilisdan ang mga pulong nga mugula sa iyang baba. Unya gipulihan ni noon. Kung ari ka sa Mateo 5, 18, sa ingon dito. Wala ko moanhi aron bungkago nako ang kasuguan. Wala man ni. Diani siya aron sa pagtuman niini. Liman ka. Samta magalungtad ba ang langit ug yuta walay sayluan sa kasuguan bisan na lang o sa katulpok o kudlit hangtod ang tanan matuman. Ingon ng Ginoo walay sayluan sa kasuguan. Bisag usa na lang kakudlit og tulpok hangtod ang tanan matuman. Si Kristo man sa kalibutan wala bungkaga niya ang adlaw Sabado. Gibungkag lang sa Roman Catholic. Muna yung pinakatinuod. Gibungkag lang sa Roman Catholic. Salmo 89:34, dili ko pagalapason ang akong tugon ni pagailisdan ang mga butang nga migula sa akong mga ngabil. Ang napulo kasugo wa ginalis di. Ang Sabado wala ginapulihin ni Kristo. Apan sadya nga si Kristo tuwa na sa langit, nangamatay na ang mga apostolis, gipulihan sa Roman Catholic ang Sabado ngadto sa Domingo. Unsang tuiga gipulihan? Dito nagsugod nga nahimong emperor si Constantino nga dito nagsugod nga ang balaod sa Domingo gipuli sa Sabado. 321 AD, Marso City, gipulihan unang sugo nga Domingo na ang pagsimba. Di na Sabado. O gihimong balaod
336 AD, gihimong balaod sa Roman Catholic na Domingo na pagsimba. Asang basa, Convert Catechism of Catholic Doctrine. Kini nga libro. Inyo maning libro. Which is the Sabbath day. Saturday is the Sabbath day. Sabado gyud ang adlaw igpapahulay. Why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong gibantayan nato ang Domingo ina ang Sabado? Sa tubag sa libro, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Klaro ang inyong libro gasulti niya. Nga ng Domingo na ang pagbantay daw, kay gipulihan sa Roman Catholic ang balaod. Sabado ang balaod, sige no, gipulihan lang sa Roman Catholic og Domingo. Og naa sila rason, nga nung Domingo na daw ang ilang pagsimba. Rason nga walas Biblia, rason nga dili makita sa balaang kasulatan. Nay rason ay, why did the Catholic Church substituted Sunday for Saturday? Nganong gipulihan man sa Roman Catholic ang Sabado ngadtos Domingo? Unsay rason gani niya? Because Christ rose from the dead. Ikaduha, and the Holy Ghost descended to the apostles on Sunday. Unsay rason nganong gipulihan nila ang Sabado? Kay nabanhaw ang Ginoo sa adlawng Domingo. Sunod, kay ang balaan nga espiritu ni kunsad sa mga apostoles sa adlaw Domingo. Tinuod magina nga Domingo na banhaw ang Ginoo. Tinuod sana nga ang balang espiritu ni kunsad sa mga apostoles adlaw Domingo. Pero di ganang tinuora. Apan way mabasang bersikulos Biblia nga nag-ingon nga Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw kos Domingo. Walay mabasang bersikulo nga adunay mga apostoles nga nagwali nga ang simba karon Domingo na ha kay nabanhaw sa Domingo ang Ginoo. Di ta kabasa na. Di po ta kabasa na nga miingon nga Domingo na ang pagsimba kay ang balaan nga espiritu ni kunsad namo panahos Domingo. Nay mabasang bersikulos Biblia. Kana nga mga rason lang na sa Roman Catholic. Aron kunuhay mo ligon-ligon o gamay. So sa may giwali karon sa Roman Catholic, Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw Ginoo og Domingo. Ligas o gamay. Mutuong mga tao nga Domingo man nabanhaw do mao din Domingo ang pagsimba. Pero ang pangutana, naabay statement sa Ginoo. Naabay bersikulong mabasa. Nga Domingo na ang pagsimba kay nabanhaw kos Domingo. Adunay bay mga apostoles nga nagwali nga ang pagsimba di na Sabado, Domingo na kay may pagkabanhaw sa Ginoo. Di na mabasa mga igsoon. It is only a reason sa mga Roman Catholic apan dili rason sa mga apostoles. Nagpabilin ang Sabado bisan pag nabanhaw ang Ginoo sa Domingo. Nga naman, klaro ang mga apostoles, mga kaigsunan. Human si Kristo namatay, nabanhaw og nisagas langit, ang pagsimba sa mga apostoles adlaw Sabado, dili Domingo. Kaya kung Domingo pa ang pagsimba, kaya namatay na og Domingo, naaon ta na mabasa ang bersikulo nga matag Domingo magtigom ang mga apostoles sa simbahan. Wa man. Buhat 13. Ang buhat 13 igsoon, mo ni siyang gitawag og mga panghitabo, mga buhat sa mga apostoles. Diri din na record ang mga gibuhat sa mga apostoles. Mo nang gitawag sa Acts of the Apostles. Mga buhat sa mga apostoles. Nakaron, o sa mga gibuhat sa mga apostoles mga Sabado. Buhat 13 ta. Ang buhat 13. Niingon isuon sa buhat 13, nihangyo pagani ang mga tao nga usbon nila ang giwali ni Pablo o Bernabe sunod Sabado. Naro, buhat 13, 42, paingon sa 44.
O sa pagpanggula nila ni Pablo ug Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila nga kining mga butang nga ipausab unta pagsugilon kanila sunod Sabado. Ano namin nagsunod Domingo? O sa pagkatapos sa tigom sa sinagoga, nato pa ang ilang tigom Sabado, nihangyo sila nga usbo na pod ang waling Pablo pagkasunod Sabado. O sa pagkasunod Sabado, hapit ang tanan nga nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Kung naapay Domingo nga pagsimba sa anong panahon sa mga apostolis, ngano wala mo sila miingon nga Pablo, kanang imong giwali ba, usbi na sunod Domingo? Wala, oy. O sa pagkasabado, halos ang tanang nagpuyo syudad, nagkatigom dito aron pagkaminaw ni Pablo ug Bernabe. Ngano wala man miingon nga, og sunod Domingo? Wala. Walay apostolis igsuon, ang ilang pagsimba sa unang panahon, Sabado gina, dili Domingo. Muna nga padayon ta mag-igsunan sa itong pagtuon. Unsa na kong kalainan, sa Domingo ug Sabado, daghan tag matun-an karon kabuntagon. Oh. Naomi mahinay tinuod na pastor. Oh, maayong buntag ni Sister Naomi. Sunod, Neil Gikali Adventista, maayong buntag, Brad Iwali, Jod ang maayong balita. Ato gining iwali. Oh. Wala tang muwali diri sa Facebook para makwarta ta kay kining Biblia atong gamiton pagwali son gamay ra tag mga viewers. Di ta kasapi ani. Oh, basi gatuo sila nga sige tagwalig Facebook kwartahan ta wala. Watay mahimo ani. Ang ako igsuon mo ora gina nga magkasangyaw kus man balita. Makawali kus tinuod. Lahi man ang mga vlogger nga mga pasiaw-siaw, mga istorya ang mga bot-bot, wala nadaghan dia. Pero dagog kita. Dagog views. Musapi na. Mo income na. Pero ako may gala, ako mag-need og income diha. Ako lang makasangya ako sa balita. Okay. Follow up Mr. Parami. Sunod, ng kalainan. Gitagna na sab ni Propeta Isaias, mabasa na sa Isaiah 66, 22 o 23. Nga sa bag-ong langit og yuta nga buhaton sa Ginoo dili kining kalibutan na karon kay karaang kalibutan ni ang pagsimba nga girekomendar sa Ginoo adlaw Sabado dili Domingo og manabo nga gigag bulan hangtod sa laing bulan Sabado hangtod sa laing Sabado ang tanang katawhan manganhi sa Jerusalem aron sa pagsimba kanako nag-ingon ang Ginoo. Okay. O sa tagnas Biblia magkaigsunan. Ang pagsimba di ay sa tanang maluwas adlaw Sabado dili Domingo. Mo ni kalainan. Usa gitagnas Ginoo nga ang pagsimba sa tanang maluwas Sabado walay tagna nga Domingo ang pagsimba. Ang na-record Sabado ang adlaw sa pagsimba. Na, dire ka Domingo, di ka magkalapos sa bag-ong langit ug yuta. Kay Domingo man ka. Unyang gitagna kay Sabado man. Kana may usa nga dapat natugbantayan man kay sunod. Nakaron, pag-abot sa bag-ong tugon ni Samot, usa ingon sa mga CFD o sa mga Domingista, wala na ng Sabado sa daan tugon ra na. Wa nas bag-o. But-but pa na. Di mo nang basa. Kaya kung wala pang Sabado sa bagong tugon, si Kristo mismo nagsulti. Si San Lucas, sumala pa sa 4:16, nagsulti. O miabot siya sa Nazaret, din dito siya magtubo, og sumala sa iyang nabatasan siya misulod sa sinagoga og mitindog aron sa pagbasa. Batasan ni Kristo matag adlaw Sabado nga moadtog simbahan. Wala gyoy mabasa ang bersikulo nga nag-ingon nga batasan ni Kristo matag Domingo moadtog simbahan. Ang buti pasabot igsuon nga pertin dako ang kalainan. Adlaw Sabado kun ang pagsimba nimo Sabado na ay Ginoo dito
na ay Kristo dito. Kung Domingo ang pagsimba nimo, away Kristo dito. Nga naman, wa man siya matog simbahan Domingo. Sumaras mabasa sa Biblia. Mo na giingon sa Marcos 2:27. Ang adlawng Sabado gibuhat ni alang sa tao. Kung ang Sabado gibuhat alang sa tao, ang buti pasabot nga tanan tao sa kalibutan dili kay moingon lang nga wa matay labot ani kay Hudiyo ra man na. Kay ang Domingo kuno alang daw sa Kristohanon. But the problem asa man nga bersikulo. Kanang giwalis mga siipli. Kanang giwalis mga Domingista misunan. Nga miingon na sila nga Domingo alang sa Kristohanon. Ang pangutana, asa yung bersikulo? Na ada yung basa ang bersikulo nga, ang Domingo alang sa Kristohanon, nga di mo na mabasa. Mabasa mo na sa mga katikismo, mabasa mo na sa referensya, mabasa sa disyonary. Pag abos sa Biblia, napusoy mo na nga statement. Di mo takabasaan na nga ang Domingo nag-ingon nga kining Domingo alang ni Kristohanon, di gyud ta kabasaan na. Kung Biblia ang basihan, mga kaigsoon. Sunod, adunay nagrekomendar, adunay nagpromote niining Sabado nga mga apostolis. Adunay nagwali nga ang Sabado balaan. Adunay nagwali nga ang Sabado igapahulay na. Giwali na sa mga apostolis. Why nagwali sa apostolis nga Domingo ang igapahulay? Wala magwali ang apostolis nga Domingo ang sa pagsimba. Muna pinakatinuod mga gisunan. Kasi nga tagbasa ang bersikulo. Juan 19:31. Sa diha nga si Kristo namatay, gilansang sa krus sa adlawng Biyernes. Mihangyo ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga balion ang mga bitiis sa mga taong gilansang sa krus. Kay dili sila gusto nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng Sabado. Kay ang umaabot nga adlawng igpapahulay, balaan man kaayo. Klaro na, gisulti na ni San Juan. Ang sunod sa Biyernes, matod pang San Juan, adlaw ning igpapahulay. Adlaw ning balaan. Sa ato pa, giwali ni San Juan, bagong tugo naman iyang giwali nga Sabado ang igpapahulay. Iya sang giwali nga ang Sabado balaan nga adlaw. Wa gyud siya muwali nga ang Domingo igpapahulay, wa po siya muwali nga ang Domingo balaan nga adlaw, Sabado ang gibutang sa Biblia. Na sa amra kabista pa bigla. Pag abot sa Lucas, gilubog na si Kristo. San Lucas nagwali na pud sa adlawng Sabado nga naay ni pahuway. Kisa may ni pahulay. Versikulo 54, og ang mga babae nga nanguyog gikan sa Galilea miadtos lubnganan aron sa pagtan-aw kung giunsa pagpayluna ang lawas ni Hesus. Og na mauli sila og nangandam sila mga pahumot o mga panghaplas og sa pagkaadlawng Sabado na mahulay sila. Kisa may na mahulay ini si Birhen Maria. Si Birhen Maria ni pahulay sa adlawng Sabado. Apil pagani ang mga babae nga uban ni Birhen Maria ni pahulay pug Sabado. Walay mabasa nga si Maria ni pahulay Domingo. Kaysa ako nagiingon walay apostoles nga nagrekomenda sa Domingo nga adlaw sa pagsimba. Walay mga apostoles nga nagrekomendar sa Domingo nga adlaw ni gapahulay. Wala. Sabado ang ilang girekomendar niya. Mismo ganis Kristo, Mateo 24, versikulo 20. Pag-ampo kamo nga ang inyong pagpangalagyo dili maatol sa dingtugnaw o sa adlawng Sabado. Naliman ka. Paampuon daw ang mga tao nga panos paglutos na di unta maatol og Sabado. Ngano wala sa miingon nga mag-ampo mo nga dili maatol og Domingo? Ngano Sabado ang magiingon ni Kristo? Tungod kay kining Sabado na adi ang mga tao simbahan magigsoon. So usana ang buti pasabot ang kalainan igsoon nga ang Sabado nga mga tao lutusunon. Dili man ang Domingo, di man nalutuson. Ang Sabado may ang nagpahulig Sabado mo ni mga lutusunon.
Klaro ang ingon ni Kristo. Pagampo kamo nga ang inyong pagpangalagiw dili unta maatul sa dingtugnaw o sa adlaw Sabado. Mo na usa may higala nga dakong ebidensya o dakong kalainan may tungod sa Sabado o sa adlaw Domingo. Kung lapason ang Sabado, tawag guntag masupilon. Kung mo trabaho tag Sabado, tawag guntag masupilon. Pero mo trabaho tag Domingo, walay mo ingon nimong masupilon ka kung Biblia ang basihan. Kung ari ka sa Hebreos 4 versikulo 9, aduna pa'y Sabadong gibilin alang sa katauhan sa Dios. Ang musulod sa mong kapahulayan, muundang sa iyang pagpamuhat, maingon sa pagundang sa Dios ang gibuhat. 11. Busa palimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan, aron walay usa kanatong mamatay sa samang pagkamasupilon. Tanawar ang bersikulo. Kung dili ka mabalaan sa adlaw Sabado, tawgon kag masupilon. Kung imong trabahoan ang Sabado, tawgon kag masupilon sa balaod. Kung kana igsuon nga punto ang basihanan, ang pangutana, unsaon pagkaluwas nato kung naa kas Domingo? Wala. Kay Sabado may gibutang. Maigo ta sige tawag 21:8. Mga tao nga dili matinuuhon, itambog ngadtos linaw kalayo. Kabantay mo? Kanang pulong nga dili matinuuhon. Ang buti pasabot anang abisan pag nabasa na, di gid mo tuo. Nabasa ng Sabado, adlaw sa pagsimba, bisag naa na nabasa nga ang Sabado balaan nga adlaw, bisag naa na nabasa nga si Birmare na paulig Sabado, di gid mo tuo. Kasi may tabo, tambog sila ng kalayo. Kadi magamatinuohon. So, mo na yung mga kalainan igsoon. Kung ato siyang isumarais, ang kalainan Sabado o Domingo, dako o daghan ang rason. Number 1, ang Domingo, ting trabaho, mo'y pagsugod sa Ginoo paghimos kalibutan. Ang Sabado, adunay Dios nga nagpahulay, nagbalaan o nagpanalangin. Ang Sabado, gisulat sa napulo ka sugo nga balaanon siya. Apan ang Domingo, nasulat sa napulo ka sugo nga adlaw nga tigtrabaho. Ang Sabado nga pagsimba, gigahin para sa Ginoo. Ang Domingo nga pagsimba, gigahin para sa Roman Katolik. Kung dili ka Domingista, kung dili ka Roman Katolik. Sunod, ang Sabado, timaan sa katauhan sa Dios. Ang Domingo, timaan sa naghimo anak nga balaod. Sunod, may tagna nga ang pagsimba sa tanang maluwas Sabado. Walay tagna nga Domingo ang pagsimba. Pag-abot sa pagungtugon, si Kristo nagbatasan pag-atong simbahan sa adlaw Sabado. Way mabasa nga Domingo sa nagbatasan. Sunod, ang mga apostoles, ang ilang tigom didto Sabado. Way Domingo nga pagtigom simbahan. Nabay tigom sa mga apostoles, pero nas balay. Dili simba. Nag-meeting sila. Pero Sabado na gani ang tigom nila ato simbahan. Usan na. Sunod, kung trabahoan ang Sabado, makalapas ta. Makasala ta. Pero kung trabaho ka sa Domingo, wadyo kaysa. Gani mo ito balaod. Mag-igsun. Usan na. Ang napulo kasogo, ang gisulatan, ang Sabado gisulat sa papan nga bato. Ang Domingo gisulat sa papel. Ang Sabado gisulat gigamit tudlo sa Dios. Ang Domingo bulpin ang gigamit. Ang Sabado Dios mo'y tag-iya. Ang Domingo Roman Catholic ang tag-iya. Ang Sabado balaod sa Dios. Ang Domingo balaod sa Roman Catholic. Mao na. Ang Sabado, adlaw sa pagsimba. Ang Domingo, kung Biblia ang basihan, adlaw na sa pag-adtog lubong,
adlaw na sa pagtigom sa mga kwarta alang sa amot, apan walay record nga ang Domingo adlaw sa pagsimba, ug adlaw nga balaan, ug adlaw nga igpapahulay. So dako kalainan. Ang Domingo tradisyon, hinimog tao. Ang Sabado, hinimos Dios. Og niingon ang bersikulo sa Biblia. Kawang lamang ilang pagsimba kanako, sanglit silang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina, ang kalagdaan nga nimo lamang tao. Gibiyaan ang kasuguan sa Dios, gipalabi ang kalagdaan nga nimo lamang tao. O sa ingon si Ginoo, ang pagsimba sa Domingo kawang lang. Nga naman, tao rin ang buot. Ang pagsimba sa adlaw Sabado, mao ni pagbuot sa atong Ginoo, mga kaigsoon. Matod pa ni Marlita mainit unsa may gibalaan sa Ginoo adlaw nga Sabado o ang tao nga giluwas sa Ginoo. Way problema na. Ang importante na basa, Sister Marlita, nga ang Dios nagbalaan, nagpanalangin og nagpahulay sa adlaw Sabado. Klaro na. Ang Biblia naghangyo na sa ato, 1 Pedro 1:15-16, magbalaan kamo, kay ako balaan man. Gisugo ta nga mga tao nga magbalaan ta. Gisugo ta nga mga tao nga moapil tas balaan nga adlaw. Mao na bitaw nga walay kung moadto ka sa Sabado nga balaan nga adlaw, mawala imong pagkapalahubog. Kung moadto ka sa Sabado, mubalaan ka sa Sabado, mawala ang pagkapalahubog. Kaya na ba di balaan palahubog? Mawala ang imong pagkasugarol. Kung ari ka Sabado, mawala ang imong pagkapalainom. Mawala ang imong pagkahinabako. Kung ari ka Sabado, kaya balaan man yung Sabado. Una ingon man Ginoo nga, magbalaan mo. So muna nga, pag abot og Sabado, mubiya ka sa Domingo, ato ka Sabado, balaan na ka. Mao to mawala imong bisyo. Walay palahubog, walay sigarilyo, walay sugarol. Kung naa ka sa adlaw Sabado, magbalaan ka diha. Kung Domingo ka, mao nang naibisyo, naiinom, naisigarilyo, naisugal. Kaya di mo po nabalaan ng adlaw. Ang Domingo, ang Sabado may balaan ng adlaw. Ang Domingo, dili mo nabalaan. So, posible nga normal rapod. Nga naakas Domingo, may sugal, may inom, may hubog-hubog diha. Kaya nga naman di man balaan ng adlaw. Kaon sa mga mananap kumahugaw, kaya di man balaan. Pag abot ni mo diri sa Sabado, mo nang muunda kag inom, sigarilyo, sugal, unya-una kagaog hugaw mananap, kay balaan ni nga adlaw. Mo na niingon na bersikulo, magbalaan ka mo, kay ko balaan sab. Klaro, mga igsuunan, ang naas balaan kasulatan. Sa pagpahulay sa Ginoo sa ikapito kaadlaw, kinsa may iyang gisimba, tanawa? Klaro na gani di ekon. Niangkon nga na gani nga ni pahulay Ginoo sa ikapito. Mato para ni Marlita, sa pagpahulay sa Ginoo sa ikapito kaadlaw, kinsa may iyang gisimba? O ba siya mo simba? Siya may simbahon dito. Nisod og simbahan ang Ginoo, nganuman kay gusto sa Ginoo, nga bisan kinsa ang moalagan na kusunda lang ko ninyo. Juan 12:26. Juan 12:26, bisan kinsa ang moalagan na kusunda lang ko ninyo. Nakaron, matag Sabado mo ato magsimbahan, o niya moalagad man ka. So, ato magsimbahan. Nagpahulay, nagbalaan, o nagpanalangin sa adlaw Sabado. Muna'y kalainan. Ang Domingo, walay mabasa nga nagpahulay, nagbalaag, panalangin. Ang Sabado, adlaw sting simba. Biblikal na. Dili na ingon nga naa sa mga referensya. Lahat man ang inyo kay referensya masaligan. Unya ang referensya, bubangga na si Biblia, diferensya na. O kay diferensya man, palpak na pagtuo. Palpak na pagpangalagad. Muna mga kaigsuunan. Bisa pag-usaog ng niyog bas. Mubas mo na ko, tamas ginawa. Di gina makapaundang sa akong mensahe, mga kaigsuunan. Samtang naabay panahon sa pagwali, iwali ginako ang tinuod unsay naas Biblia. Kaya kung imong iwali ang was Biblia, gisugo na kasiyawa na. Kung imong iwali nga natuis na gani ang sultis Ginoo, kana gisugo na kasiyawa.
wa nakasugo as Ginoo ana. Ang nagmando nimo ana espiritu na siyawa. Ngano man, di pang bali naman ang pinulungan, di pang bali naman sugos Ginoo. Di ambot ipasabot nagsugo na siyawa. Asa man ang simbahan atos paghuman sa Ginoo sa pagbuhat sa kalibutan sa kapito kaadlaw, asa ang simbahan. Bisan pag way simbahan, pwede ka makapahulag sa bado. Bisan walay simbahan. Nga naman, Levitico 23, versikulo 3, balaanan ninyo ang akong igpapahulay sa inyong puloy-anan. May simbahan ka magwala, pwede ka makabalaan sa adlaw Sabado. Sa pag-undang sa pagtrabaho, pwede ka makabalaan na bisag walay simbahan. Sa tinuod lang. Usa na nga punto, mga kaigsunan. Dili kay ugay simbahan di kabalaan. Bisag way simbahan, pwede ka makabalaan, mga igsoon. Naabay giila sa Ginoo nga anak nga dili mutuman sugo, ikaw nga anak, naabay anak nga dili mutuman sugo, naaoy. Naay dang anak di mutuman. Oh, kita mga anak patas Ginoo. Aba sa ingon niya. Juan 1:12. Tagaan tamo kagahom nga mahimong mga anak sa Dios kun kita mutuo og mudawat sa Ginoo. Kinsa ang mga anak Ginoo? Kadtong mutuo og mudawat. Kadtong mutuman og mudawat ni Kristo. Pero kung di ka mutuman sa masugo ni Kristo, dili ka anak sa Ginoo. Anak ka siyawa. Nga naman, 1 Juan 3:8. Ang tanan nga nagpakasala, iya siyawa. Naarago na. Ang tanan daw nga nagpakasala, iya siyawa. Ang tanan nga nakailas Ginoo, wala mo to magsugo bakakon, og ang yawa, amahas mga bakang. So, ang mga tao nga wala magtumagsugo, ang ilang amahan ang yawa. Ang mga tao nga nagtumagsugo, ang amahan ang Ginoo. Simple, sabton mga kaisunan. Pinadiagnose sa versikulo 7, ang yawa na suko sa mga tao nagtumagsugo. Nga naman, kaya ang kasuguan, ilhanan ng katauhan si Ginoo. Pinadiagnose, 14:12. Ang katauhan nga naglahutay sa pagtuman sa mga sugo, sila ang katauhan sa Dios. Bible nga good news. Muna nga alam sa mga naminaw karon sa mga viewers, sakit ang kamatuoran, apan dapat dawato na to. Kaya kung atong ipabilin ang atong pagtuon ng pagtuman ng mga doktrina nga hinimo lang magtao, wa gyud tay kaluwasan sa tinuod lang. Kung atong sundon ang mga referensya, supakon ang Biblia, sangko tag impierno ana. Kaya si Kristo mismo kasulti. Pinagis bilang kasulatan. 2 Timothy 3:15. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag sa Dios. Sa paghatag og kaalam sa pagsabot sa kaluwasan, pagtudlo unsan pagbuhat og matarong, pagbadlong, pagsaway o pagtulid. Muna ang rule yan. Nakaroon, kung dito mabasa ng Biblia, kung dito mutuman, asa matapaingon? Malaglag ita. Kaya niya matay guide. Ang Biblia guide na to para malangita. Guide niya para mahibaw ta unsay ibuhat. Unsang buhata ang di maayo. Niya diri, ug lima lang, kaya di mo masa Biblia. Mao man gud. Sige lang magpanaway sa mga taong gawali, samtang kamo, way basa-basa ang Biblia. Usahon paghibaw ninyo. Nga di mo mabasa Biblia. Gaagad na mo sa magtutudlo mga bakakon po. Na ang ilang iwali, Domingo na, ang baboy pakaon na. Asa mo na sa Biblia mo madya? Di mo nang basa. Muna mga kaigsuunan, ang buti pasabot. So salamat sa mga viewers, salamat sa mga nangutana. Kaya napang ko'y lakaw. So at least, no, nga makahimo ta karon sa pagtuon. Sa pulong sa Ginoo, sa kalainan sa Sabado ug Domingo. Sa konklusyon ako nga pidulungan, ang Sabado iya na sa Ginoo. Ang Domingo iya na sa Roman Catholic nga balaod. Mag-ampot as pagtapos. Ginoong Diyos na ikaw sa mga langit, salamat din kabuntagon. Salamat sa mga panahon na kahimot mo sa pagtapos sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin ni Ginoo ang mga katauhan nga naminaw unta masabtan na mo ang tinuod nga doktrina. Masabtan na mo ang kaimportante sa ring pahulay
nga mo gisugo nimo nga nasulat sa napulo ka mga sugo. Pasalaw kami sa mga sala. Among gisalig pinaagi lamang simbugtong anak na among manuluwas amin. Bono sa alas timbangan sa katarungan ako si Brother June de la Piñam kaninyo nga ang pagbutiyag sa kamatuoran sa kaluwasan apan ang pagtipig sa kamatuoran may krimen sa katao. Kaya salamat may buntag. God bless ug babay. Bersikulo lang, walang personal.